Mo ni sila duha ang nanlibre karon mga kalagab. Follow dada. Anong yun ako sa post. May gabi mga kalagab. We're back at it again with another video. So, karon guys, palit remix spaghetti guys. Suldo man ni dyan. Suldo man ni dyan. So first na nindot mig lighting guys no. Dara. Di ba? Life hacks. So first na magipili as amuluto ng spaghetti is kani. Then mangita pa mig subak mga kalagab. So tara. Uban ni may sa mga amo self ingredients nga lamit pa sa inyo yun. Lamit pa sa inyo uyab. Yan si Jan, may uyab. Awas siya lamit. Kalit-kalit ra gyud ni guys. Ingani maglalis ang mga dato mga kalagab. Mo ipangutan aw kana wi. Pamoton siya. Mo managap ang ganan sa akon. Yes. So ikaduha guys, man siya guys. Mislik. Mano mo mga ingredients mga kalagab? So next is mga tumi sa ginagmay. Unsa nga ginagmay bay? Trip lang. Check down. Next is the Eden Mga kalagab. So wa na si bahan nilakaw kay nauwaw. Oh. So ngari mangita mig subak. Wala may kani islands for the Kanang high in protein bay. islands for the subak. And also star. Mga pretty. Mo ni sila duha ang nanlibre karon mga kalagab. Feel at home gyud na sila sa Robinson. Ganan mo ka ng TL reveal sa nag... Ay tabon ni baba, ay tabon. TL reveal daw be. 81. Kani? Kuan mo na kasi meron daw na day. Ilisa lang ni sweet style or kanang creamy ba? Creamy bay, lami ang creamy. Tara mo sugar mommy, mga kalagab. Sugar mommy. Kung ano mo babagang So dyan namin sa counter mga kalagab. So wait lang tayo ng mga pila ka minuto. Cut! Ano day? wala na niya pa 6'8 niya. Wala to daw ko mas bata pa man sa gapa isa ato. Ini siya. Mo din. Mo gani. Dapat ito tag cream. Dapat ito tag cream, dapat ito tag crunchy. Paparazzi? Oh no! So mauto mga kalagab, human namig palit sa among lutoon nga pinakalami ang spaghetti. Karon nang binisaya lang sa ako kay Marong Graham sa lagi Tagalog. Human namig ayo bay. Human namig palit. So asa man ta? Ay kasyay. Let's go. Okay, si Pan ka mo. Mga kalagab, namin nasugatan nga usa ka Uy. dance porter. Pauli na siya. Champion sa Dapa ang ngilngig pod nga usa ka dance porter. Uy, ang champion sa LGBT ba to? Champion sa LGBT sa Camotes. Oh, Pilar? Pilar? Pilar. Bayot ni sa may feeling nimo nga nakadaog. Pilar price? 7K? Wow. Wow, asa man karon? Huwag siya kasamot, malay pa Ubanan ka na mo? Dili, uy. Dili oy. Basi bag. Wala pa na muna dawat, uy. Aw pa ay inaalami ha, madawat. Bye-bye.
kalagab na nimis balay da nagkiniat man siya bayhan na mga kalagab maong nayabo among spaghetti naawa gamay na lang nabutang. Online class raw. Mo ni resulta sa online class, guys. Di na ko pa man nabuka. Pakita siya kay ito. Lagi ko ano man. Mo ni among subak guys, diba? So nagsukad sa siya mga kalagab kay mukaon daw anay siya kay warm up daw anay usa siya mukaog spaghetti. Oh. Sumutang aroma. Hapit na gid taon siya mahuman siyang warm up. Pwede ra jud. No, cook. Magikuan naman din. Lahi ra man ang chef ug ang cook. Ano ako? The models. We're hiring models. California, America, Las Vegas models. Pa. Iya ba ito? Taruka ha? Kung na mo yung idea sa pagluto spaghetti, please comment down below. If nagkasayop-sayop ko yan. If naami mga sayop nga, wa mo niyo yun sa mong process, sa mong way, sa mong method. So, mana siya kaon, guys. Play timbang? 72? Oh. So, next ingredient, guys. Kaya ipakita ang next ingredient. Mo naman dito eh. Ano na siya? Ano siya? Nestle? Cream? Napak! Eh, yun. Kato ba nang guwapa pa dayo? Picture ever. Oo. So, among ibutang day ani guys nga pasta kay ang sa Pancit Canton. Uy. Relation. Mupasalamat dito ta sa atong mga sponsors karon no, si Honorable John Cormanis ug si Van Makabuhay aka Maclife. Very nice. Yeah. Very aesthetic. Diri, mas bagay diri. Yan. Ito bro, dyan, zoom ba? Ang kaning spaghetti. Very yummy. Lamianan. Wait, tinili mo. How today? Mga kaigsuunan. Lami good, pero mahal lang. Can't afford. Since they can't afford that. Can't afford it. Yan. Okay. 97% bacteria na tayo dito. Yan. Kulit today. Excuse me. Yan. Together we stand. Divided before. Yes. Ini kanila, no? Oh my God. I like Gabo. relaxing. Gab, sorry kayo, Gab. Thank you, Dad. Hello. Uy, gibili na nila dito, Day. Saan pa man sila, Day? Ang kanila man. Sige na. Naraman o nga rin. So, naghanda dahil may ani guys kay celebration sa bagong nakapasar na mo nga engineer. Ang sinamila ng burnout. Ayun, so, uy, kilain pa kayo. Ang cheese day. Oh, sige, lain pa dahil. Cut. Dada. Ano yung ako sa post? Congrats pula to. Engineer congrats. Oy. Mga tak na tang mga kalagab kay human nagluto ang pinakalami ang spaghetti. Human na among spaghetti guys. Attack na guys. Attack na guys. Attack na. Ano sa kung makamakasaon ani di ay oy. Na pay vlog na pay picture. Sorry day. Gusla na day. Bahala mo nila, Day. Picture tawan. Picture gam. Ako picture day. Wait lang.
Di sad ko ganun magyambak. Wala. Dili good. Kay kuan dili. Ikaw ba mo pay nagmalina? Ako na lagi ko card. Ano ba for example? Okay, lami ko masalok pero kaya na ako tanto sa Ikaw mo dayon sa Dunkin. Di kingat na may dako chance nga to kumasahin din. Sayang bitaw pero sayang ko dito eh. After 3 months kay. Pero pag adto kay example kay dito ka na dito na kay. That's it for tonight, mga kalagab. And if you like my video, kindly click the like, share, and subscribe. Thank you for watching.